Mga kapuso karong buntaga atong sayron kung paunsa nagsugod ang paghigugma sa lesbian nga si Mags Magdales sa iyang babaeng partner sab ug karon asawa na. Mags, good morning ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Hello sir, good morning. Mags, sa LGBTQIA+, asa nimo ma-identify imong sarili dinha? Sa lesbian sir. Mags, paunsa nagsugod ang inyong love story ni April ug unsa ang backstory ani? Fine sir, classmate me before sa elementary and then for how many years nagkita me mo dayon to nangay ko sa iyag kanang hi April, gwapa naman ka karon. Kanang basing nakaihatag sa ako nga textmate ba, ana ko niya. Then ana din siya. Nga namang ita pa magkaglain. Nga naaman ko. Then ingan dayon ko, be ambi mong number be. Dayon ma'am. Din mo dayon to sir, atik-atik lang god, tawag-tawag, palipas oras ba. Din mo to, maramang ko gikilig gamay. Mo dayon to, magkuha na dayon, amping permi sa imong work. Nya, ingon po siya sa ako, oh ikaw po, kay gwapo ra ba ka, cute. Ano, di bukad kay ako nga tay. Lami, manggod kayo, basta na magpakuan. Encourage na to mag-care. Mo dayon to sir, na-develop na. Ma'am, unsa mo kadugay nga in a relationship, una mo nga nakapag-decide nga magpakasal? 3 months gyud mi sir. Nya nag-deciding ko sa iya nga nag-propose jud ko niya sir. Fiesta sa mua ba, dagang tawo. Hatag og flowers diya eh. Nya pag-abot gikan diri, na-shock siya ba. Will you marry me? Ma'am, unsay nakita nimo kay April nga nakaingon ka na muning babae nga gusto nako makauban hantod sa hantod? Pananggal sir, at first gana akong kuan saya ba feelings. Nya buutan sad siya, may kay siya mo care sir. Then magkasinabtanay sad ming duha. Ma'am, supportive ba ang both parents ninyo sa inyong relasyon? Yes sir. Kay kaila naman gyud iyang parents sa ako sir. Then kaila na pud akong ginikanan sa ilang family. May slag background sir ba. Both. Bisan pa man nga sayod mo ma'am nga dili pa legal ang same-sex marriage sa Pilipinas, ngano nakapag-decide gyapon mo nga magpakasal? Naka-decide ko sir kay og siya nga para kami na gyud forever sir. Miskin dili siya accept pa diri sa Pilipinas, pero katong nag-adto bitaw mi sa gawa sir, acceptable kayo ang kuan lesbian o same-sex marriage sir. Kay naaman mi kuan certificate of marriage. Nakita ba nimo nga sama sa ubang couple, mahimo sab nga sama sa normal ang inyong kaminyoon? Kamusta ang inyong panag-uban karon? Yes sir. Makaingon ko nga the same lang gihapon kay. Actually, ang akong wife karon sir, naa siya isa ka anak. Tako na among anak. So gituring na ako na siya nga. So isa na may ka happy family pod sir. Then magkasinabtanay pod mi. Iyang anak ginatawag na pod kog daddy. So we're happy now. Ma'am, nakadawat ba mo og pagsaway sa uban tungod sa inyong pagpakasal? Oh, daghan gyud sir, di na mawala sir, pero we're still strong gihapon. Wala na mo sila kuan sir, gibaliwala. Amo ra nang gipalapo sa dalunggan, among gipa-prove sa ila sir. Karon okay kay among among life na may kaugalingon nga balay, negosyo, nami sakyanan. Among gipakita sa ilaha nga makaya na mo ang naapod sa uban para dili mi nila ma-lockdown miskin inani lang mi sir. Ma'am, unsa ang dakong challenge sa sama sa inyong relasyon nga setup? Kuan sir kanang ignon bitaw ka. Nganong kana may mo minyuan nga wa man ay lami. Inana bitaw sir. Siya di man mo happy ana. Kanang dili lagi daw kuan sa Ginoo. Ingko wala man siguro sala no sa mahigugma ta sa atong isig katawo. Amo ra man gi-express among feelings both side. Ma'am, karon unsay mensahe nimo sa imong wife kay April
Akong message sa akong wife no, sa Aprilin. Asawa na ako. Timan love kay ta ka miskin unsay mahitabo. Nara ko always mo support nimo as long as kaya na ako. I love you so much. I love you. Daghang kayong salamat Mags sa imong pagpakatotoo ug for the trust nga imong gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share sa mga Mindanawan ang inyong istorya. Once again, daghang kayong salamat sa imong panahon Mags. Thank you, sir. You're welcome. It's my pleasure, sir.